sa ka. Maayong adlaw kaniyong tanan nga mga suking tigpaminaw ni ining handumanan sa usa ka awit. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi niining akong kaagi. Ako si Liam. Sa dili pa nako sugdan sa pagsaysay nga akong kaagi, palihog sa pagtugtog sa awit nga naguluhan. The Gift. RMN Drama presents Handumanan sa ka awit. Ano ba dahil sa iyang kaagi karon? Mo kinayo sa kalalaki nga nagpuyo sa Dalisay City, Cebu. Ang ato magtatampo, nagdasingan nga Liam. Good kisser ka man, day. Ikaw pwede. Let's get her room. Ha? Lain sa kay ganito din eh. Disco bar man eh. Mangita taga tang katsikinan. Sige pa. Huwag mo gunan ni mo tabaga. Ang ako ang mama. Mamalhin naman gud mi ugma. Anya, wa pa na ako mahilpos na akong butang. So, madara ka? Oh, Okay. By the way, ako si Liam. Ikaw? ako po si Shane. Di pa masiguro niya last time, no? Masundan pa man eh. Right? Ha? Pwede ko mga mo number? Sige, sure. Kaniyar man si panawag ni mo eh. Sa din mo tubagon? Samok. Bahala siya. Sabi na. Ang mong papa? Kunya, anong di man mo tubagon? Ang gusto mo ko diya nga matubang kong apil sa bago niyang babae. Ikabot dito sa amo. Saan? Ato naman puyo? Oo. Sa pamanday. Anak bati ba goodbye? Kay hasta ang anak, ani nga anak sa babae. Adto na sad sa amo mo puyo. Sa ato pa? Nandi kay bagong soon. Iksoon. Katawanan bay. Bisag ano sa di na ko siya madawat. Di na ko madawat nga ingon anak lang kasayon bay. Nga iya nang gipulihan si mama. Pero bay, minargod, di ba good selfish na kay ka na bay? Patan ko sa mama ni mo. Bisan pa. Oh, ikaw good, la sige. Nga, kumusta man mo tong babaeng imong nailila? Sige pa ka na to, Shin? Yeah. Wa pa man mo reply. Sige bitaw kog text. Siya na tingali ron. Si Papa na Ay. Kundi ka mo pa uli din karon sa bay. Putlanti ka sa tanang masunod ni mo nako. Basta imong kwarta nga gikan ako. Di na ka makagamit. Bisit. So, kung ng kalbaryo na ko may. Wapag gani ko kita sa iyong babae nga bago. Bay. Mayo kay nakunahon nagkagpauli. Kinahanglan na akin ikabuti na. Ganong kinalan pamagid ba? Dili ko gusto nga magka-feel sila nga dili sila welcome ni mo din eh. Kay wa ka. Tungod kay di magid pa. Huwag libaw na kanan ba? Naibaw ko. Pero di magyud pwede, Liam. Siyan kaming respeto lang. Para dili para nila. Bisaga, para lang na ako anak. Doon na sila. Dali. Ato sugaton. Hello, Han? Hi, Liam. Hi, Han. Sige na. Ibutang na inyong mga gamit sa suot. Shane, bless ni Tito nimo. Bless ko, Tito. Kaluyan ka sa Ginoo, Shen. Tood, Liam. Siya si Shen, ang bugtong anak ng babae ni Tita Angelo ni mo.
Dili. Siya? Liam? Oh, nga nung nasod makinis akong kwarto. Nga naman, madlo ka? My sister? Dili ka pwede mo sultin eh. Kitingali magkitanta ni mama na ako papa ni mo. Nag-amping ko nga di sila makabantay na to. Grabe no? Ang kahigayon na nagin mo yung nangitag paagi aron magkadool ta. Do you think this is just a coincidence? Liam, doon na kayo mong naong nako. Nga no? Ganahan ka? Liam, please. Ganahan. Muna akong ganahan ka ng buwang yaw ka. Liam, stop. Sabay, si Shin nga imong na ila-ila sa bar, anak si imong stepmom. Oo bay? Kawagot. O kung mawala bay, pasig ka mo yun eh, Shin ang itadana sa usa. O dili si Papa ni mo ang mama ni Shin, ha? Bay? Liam, nagkadugay, mas nakonsensya naman ko aning atong gibuhat. Shane, kung nato na lang silang tugaan ng sunod. Ayaw, dili pwede. Mahal kayo ni mama si papa ni mo. Dili ko gusto nga maputol iyang kalipay tungod lang nako. Pero kita, saan mo ta? Putlo na tani. Oh. Tungod kay dili ni husto. Shane, ganahan ko ni mo. Ako man sad. Pero Liam, sayop tayo ni. Dakong sayop, og dili angay padayonon. Mao please lang. Hunong na tani. Mao na niya katapusang higayot kung musugot kung magkita ta dinhi sa gawas. Dili ko gusto nga masakitan si mama. Shane, Nga nung namabdos ka, ha? Kinsay amahan, anak. Tupag! si Shane manurog niya, mama. Chilo. Sa manito bo na. Kalma lang, ha? Mas musamot ka halog si Shin kung mag-isok ka. Kinamay mo. Ani ko tinukod, Aturo aron sila. mahuman na ta. Pa! Kalma lang. Oh. Liam, ayaw pagkapiapil din, eh. Kung sa may nahitabo, ha? Si Shane Liam, mabdos. Ug dili gid busulti na mo kung kinsa mo'y amahan. Usa? Mabdos si Shane? O Liam, suod naman gid mo. Nisulti ba siya di mo kinsa ang iyang uyab? Liam, please. Oh, Ako mo'y amahan sige mabdos si Shane. sa... Sa? Ha? Mo ko na tinuod. Nagkailam ni Shane sa usa ka bar. O namin nahibaw nga anak din ni mo siya, Tita Angelo. Di aramin nasayod kaming duha sa dihang pag-abot na ninyo din sa bay. Hinuo ko. Hinuo ko. Dili... Tita! Sorry pa. Wala ko tuyo ha. Wala mo tuyo ha. Wala tayo mahimo pa. Usaon nga, naano ba na? Mabdos naman si Shin. Bisag sakit ni para namo ni Angelo. Pero amo lang dawaton. Nga tingali, maong nagkailam dili tungod para namong duha. Kung dili, tungod ninyo. Pa, Aw sa ba na? Mahal ba ni mo si Shin? o pa. Kung mao ka na, ipakita ni Tita Angelo ni mo nga kaya ni mo siyang barugan. Nga angay ka sa pagmahal sa iyang bugtong anak. Oh, yes pa. Salamat kayo. Dako kay magpasalamat si Shane sa among ginikanan nga ni-giveaway sila para namo. Karon, minyo namin ni Shane ug may tulo na mi ka anak.
Sud sa among kaminyoon. Di magyud malikayan nga doon ay panaglalis, pero pasalamat na lang sad mi nga naa ang among maginikanan. Nga anda mo hatag og advices sa among kaminyoon. Mahal kayo nako si Shane. Ingon man ang among mga anak. Dinhi na lang kutob. Daghang salamat, RMN. Mayong adlaw kaninyong tanan nga nagpaminaw karon, ning tulumanon kini ang akong suliran. Ilabi na kaninyo Dr. ni Oprah o Attorney Elaine Bathan. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi ning akong suwat suliran. Ako si Priya, 14 years old, taga Negros Oriental. Punto medikal kining akong suliran. Kabahin kini sa akong rekla. 12 anyos ko dihang nagsugot ko sa akong menstruation. Aron inyong hisabtan, ingon inyang mga panghitabo. Mama, tanos aday ko dugon. Ha? Anong nangutan na gud ka ana, Bria? Kay dugon magit kahatang mga papay. O lagi. Pero nagdali ka man siguro magdaga na ka, uy. Di man ko't, pisimiya nga akong classmate kituko naman. Aw, naman gawi ingon anang idara nga madalaga na. Kay 12 anyos ka naman. Kanus asaday ka ko sa? Sus, mabuta lang god. Basta kun may lama na ganing dugo sa imong pante, maunan na. Ma, Ay nasibig ka og aslom ha. Mao tingali nga nauwahi ka og kadalaga kay sa imong classmate. Kay nga o magkay ka ng manggang hilaw, di ba santol? ma, Ria, nga, mata na, kibuntag na. Klase ni mo. di lang ko miss ko ilaw kapoy ka akong lawas. Unsa? Unsa di ka? Gilantan ka? Wa man, pero kapoy ka akong lawas lagi. Kanong maragit pa maulan ko pa. Kipamaulan ba, oy? Mura man sa kung si trabaho ni mo dinis bay. Di ka manggani mga buog tubig. Bangon na diha. Sige na. Sakit akong tiyan, ma. Ha? Oh, mauna na. Sige, magkaon na ng aslom. Tapit man akong puson, good. Sa? Oy. Oh, Bria, may samad ka? Ha? Wa man. Ang butlong. Be, sibog ra gud be. Sibog. Kaya ang imong habol. Dunay dugo. Sa? Ano say? Bria, dalaga ka na. Dagan ako, ma? Yes! Duha na tang magkuyog og palit og napkin. Lagi, nakanagit ko. Anya, manguyab na ka anak, Bria. Ha? Nganong manguyab man ko? Kay daga naman ta. Pwede na tang manguyab, Bria. Unsa? Nalipay ko dihang giriklan ako sa edad nga 12 anyos. Apan nag-uusap ko, kay pagkasunod buwan ana, wa naman sab ko rikla ha. Kay nga ako nahibawan baya, matagbuwan gyud na. Apan, wa na ko rigla pag-usab. Unya, Mao ba? laki ma, wa na ko rigla usab. Matapos na lang ang buwan, o pagit ko dugo. Ay, basig, layag lang na. Ha? Layag? Ansa na, ma? Nagi mga babae ba nga layagunon. Kanang dili ba magtultol ang regla? O, basin usa ka ana. Ni, katiklaro ani akong pagkadaga, uy. Ay, noon, una pa man to nimong regla sa unang buwan. Basig wa pa to'y klaro. Pero basig layag na lagi na. Maingon ana gyud nga muskip ang regla. Maunay gitawag og layag. Mo ba? Wala lagi ko kasuway, anak. Anang... unsa to? Layag? Mao ka ni. Ano ingon ani ka akong regla, no? Pila na ka buwan nga wa ka duga. Magtulo na kapuan. Mag 3 months na? Uy, grabe pud anang layaga. Mao kaning natingan ako. Hala,
Uy, ayaw na lang pagbinyo Bria. Hindi man ko nimo paminyoon. Amaw man ni siya, uy. Kay, ug maunang layagonon ka, posibleng dili ka makaanak. Unsa? Ganun naabot man dihang atong istorya, uy, Mia. Ang atong istoryahan, no. Ang bahin sa kong rigla nga wa na mo tungahon man sa una na akong pagrigla. Gani, mao man ay nadunggan ako nilang mama nga mao ko nung wa makaanak ang usa na ko kaiyaan kay layagonon. Unsa? Dili sa ingon nga dili makaanak. Uy, makaanak man, pero dugay masudlan o mo mabdos. Mao ba, ma? Pero og magpaati man kag doktor, posible man nga mumabdos ka. Pero time pa, uy, nga ka na may imong gipangutana? May uyab ka na di ay, Bria? Unsa? Wa man good mo? Oh, lagi ha? Naka na, pag-ilis na. Aron magsagob nagtubig. Pwede si kuya lang, ma. Kay kapoy kay karon sa eskwelahan, ma. Hala, bawa dito. Sige, ma. Salamat. Alin ako. Bria, Ma. time sa, kadiyot lang. Ha? Gidugo ka? Nalapsan ka, oh. Kidugo niya sab ko? Pumansaw na na akong rikla, tulo pa kabuwan usap ako gidugo pag-usab. Ug human sa bato, miabot pa gyud ko pat kabuwan, usa ko rigla ka pag-usab. Sa usa ka tuig, tagsara gyud mo tunga. Ug pusog ra ba kaayo, unya sakit kayong akong puson. Ang ako mga pangutana mo kining mosunod. Unang pangutana, dili magpermi og tunga ang akong rigla, sukat nga nadaga ko. Muskip og tulo, ngadto sa upat ka buwan. Matud nila, layag ko nun ni. Nganong doon na may mga sama na ako nga layag ko nun. Ikaduhang pangutana, ibadong ko ni mama nga dili magsigig kaon og aslom, ilabi na panahon na riglahon. Mao ba ni hinungdan kung nganong dili ko matagbuhan riglahon? Ikatulong pangutana, unsa may akong buhaton, aron matagbuhan na gid kong riglahon. Kinahanglan ba kong magpa-check up ani, o may tambal bang tumaron, aron matultol na ang akong rigla? Ikaw pa to katapos ang pangutana. Unsa ka tinuod nga lisod mo mabdos ang babae nga layag kunon kung maminyo na? Ganahan ra pa unta kong makaanak kung maminyo man ko. Palihog, tabangyag tambagi ko, kini ang akong suliran, Ria. Mayong adlaw mga suking tigpaminaw din sa tong programa, kini ang akong suliran. Aniya na sa bako, si Dr. Rene Obra magiguban kaninyo karong adlaw. Ako mo tambag sa inyong mga medical, psychological, emotional, behavioral, o mga drug-related ng mga problema kay usaman ako ka medical doctor, usa ka psychiatrist, ug usa ka drug addiction specialist. Punto medical ang atong magtatampo karong adlaw si Bria. Bata pa ni kayo si Bria, 14 anyos, taga Negros Oriental. Okay, so going back to the problem of Bria, sumasa na bati na to sa drama, punto ubigay ni. Okay, may tag na pa si doktora sa may mga ubagay ni. Liway, Intiensa, da sa Toledo. Na nakailan nimo ganina akong interview og si doktora Atok Lourdes. Da sa sa Lapu-Lapu City, no? Okay, so unang pangutana, dili magpirmi og tunga ang akong rigla. Sukad nga nadalaga ko, muskip og tulo ka upat ka buwan. Matud nila layag kuno ni. Nganong duna may mga sama nako nga layagonon. Kung straight gani Ria nga walay rigla-rigla tulo ka buwan ra ka buwan ha dili upat. Mo na gitawag na mo sa mong pagtuon sa ubigay ni sa una, nginumdum ko. Aminorya. Aminorya. O sa may mga hinungdan ani. Kung siyempre, kung ang babae magbuntis, mag-breastfeeding, or abot hapit na mo 50, magminopause na, naabay mga health problems like polycystic ovarian syndrome, it runs in the family, genetic ba? Wala mga babae nga overweight or underweight, something to do with health, no? O na mga eating disorders. Na mga babae sad nga under stress or sobra ang pag-ehersesyo. So, mao nang hinungdan. Basta sobra na po luhagan Bria da sa inyong eskwelahan. Mao nang mga hinungdan, ha? Naay gitawag na to og primary, meaning wala gyud moagi og rigla sa 15 anyos na. Anapoy secondary ning agi og rigla, pero for some reasons kato kung hinganlan na mga hinungdan na while ago,
wala na sad magrigla 3 consecutive months. So mga ubigay ni expert ani na mga remedyo nila unsaon o pag-counter, no? Sunod nga pangutana, gibadlong ko ni mama nga dili magsigi og kaon og aslom ilabi na panahon nga reglahon. Mao ba ni hinungdan kung nganong dili ko matagbuan reglahon? So ako na kinaingon daghang hinungdan, no? Eating problem. Like unay mga babae nga anorexia nervosa, eating disorder din siya. I don't have an idea og unsa ka daot or katambok, no? So mao nang tong kung mga hinungdan, ang mga hinungdan nga na kay health problem, wa ko maingon nga na kay PCOS, sabi usan ni sa mga hinungdan nga dili magrigla ang babae regularly, no? Og yang ideal body weight dili ma-maintain. Extreme exercise og stress, basig permi kang ma-stress, no? For whatever reason. Og naa kay katong mga problema sa imong internal sex organ, no? Kanang akong balikon katong polycystic ovarian syndrome, no? Usa na sa mga hinungdan ngano nga dili magrigla ang usa ka babae bisan pa man parehas sa mga edad nga 16 anyos na. Katong pagkaon nimo og aslom, I don't think so mao to hinungdan, no? Kay daghang mga babae mo kaon og aslom pero nganong regular man ilang rigla. So there might be, ako ikatambag ni mo Bria, no, sa Negros Oriental, as soon as possible, you go and see an OB-GYN. Kaya namugo na sila yung mga pamaagi pag-examine, pwede i-pap smear, no? Pap smear, no? By the way, nahinumdum na hinong ko sa mga pap smear nga mong ipadala ni Andrew Crumpido diha sa Tacloban, no? Inaot nga na okay na to. 75 pap smear examination ang nahimo sa medical mission dito sa Sugod. Thank you very much, Dr. Leo Blanco ug ni Rose, no? Naot nga na okay na to mga pap smear. Ay naghulat po ng mga nangtungdan kung sa may result sa ilang examination. Baliko na Korea, Abria, go and see an ubigay ni as soon as possible. Ikatulong pangutana, unsa may akong buhaton aron matagbuan nagyud ko magrigla. Kinahanglan bagyog mo pa-check up ani o tambal lang tumaron aron motultol ang akong rigla. Kinahanglan kang magpa-check up og ubigay ni. Although natay mga hormonal replacement therapy nga na estrogen, clomipene citrate, maka-trigger na siya ovulation, but wala gyud kumo sa mo submit ka da sa Negros nagpractice lang ang mga OB-GYN nga unsa magoy hinungdan kay kung magtagna sad ko, dili kayo reliable, no? Dili magkakabuntis, ha? I don't think so. 16 years old pa ka. Pero ka natural out possibility nga basig buntis ka. No? When was your last menstrual period? Ha? Na kay sexual contact could be possible. Ha? So, napoy atong gitawag og naay problema sa imong hypothalamus. No? Kahit nagtawag ni namo sa mong pagtunog hypothalamic amenorrhea. So, go and see an OB-GYN para masuta kung unsa magoy hinungdan, ha? Ikaw pa to katapos ang pangutana, unsa may tinuod nga lisod mo nabdos ang babae nga layagonon kun maminyo na? Ganahan ra ba unta akong mga anak kun maminyo na ko? Of course, kung layagonon ka, nya maminyo ka, ba? Ayaw sa pagpaminyo, Bria, ay 14 pa man ka, 14 dili man 16, no? 14 day mong edad pa. Bago pa nadalaga. Layo pa tong mga panahon nga maghunahuna kag binyo, human sa pag-eskwela eh. Pero nga to sa mga babae nga nagplano nga magbuntis, kunya dili magtultol sa tukma nga higayon or anang kadugayon ng ilang monthly menstruation, lisod gud hinuon magbuntis kay ang daas og posibilidad magbuntis ang usa ka babae is when sexual contact during the fertile period. And that is around the ovulation time. Kaya kung na sexual contact, mga few days before and few days after, 5 days before and 5 days after the menstruation, walay ingnon ta mature or hinog na nga egg cell nga makafertilize sa sperm cell sa imong sex partner. So, less ang tsansa nga magkabuntis. Ayaw sa pagunahunaan ng minyo, Brea, kay 14 anyos pa ka, pero balikon ako sa makadaghan, sa makausa pa, go and see an OB-GYN sa Negros Oriental para masuta kung unsa may hinungdan nga layagonon man ka. So, ang among term ani kung balikon sa makausa pa, amenorrhea kung 3 consecutive months nga walay regla-regla mo sa ka babae. So, inawta kasabot ka sa kung speaker ni Moria diha sa Negros Oriental ug ngadto sa libuan, millions nga naminaw sa tong programa kini ang akong suliran. Ako si Dr. Rene Obra with Atty. Eileen Bathan. Mapasalamaton kay mi sa makanunayan ng pagpaminaw sa itong mga RMN program din sa atong lugar.
taas kay tag rating, no? So from all of us here sa Radio Mindanao Network Production Center, Radio mo nationwide tatak araman. Daghang salamat o maayong